Yan, asa naman tong duwa, oy. Nandun ka naman, pa ka uli. Ibiyaan, may ko ato gahapon. Basta lang itong mga bata itong muli ito. Ipang-tripan sana ako na akong espada. Hey! Yeah! Yahoo! Yeah! Wag mo, isulpot mo kalit ya. Rido, para kagapos ano mong espada ba? Kabalong na practice ko. Shadow fencing ba? Shadow fencing daw unsa na? Shadow fencing god ba kabuluan na ka na kung mag-espada ka nga ikaw ra isa bisag koy kalaban na ingon na kagbuang. Sabot mo ko'y buang ko. Ano ba buang? Taka ra ka mo sa na ba ikaw sa buang. Tanang mo tanong ka god. Anong waman mo na malik gapon? Natagbo kong paabot sa inyo ba? Alangan, niingon man to si Luigi nga manguli na lang dami, di ba Jo? Oh, wala siya kapoy na do kayo. Sus, ginoo ko. Ano man tuto, ato nga gabay na kayo tutok ko. Si ano sa pagdato nagtotoo siya kang kuan. Rakal na ikaw ni ko dato. Kaabot na mo ron. Saan mo tao ni Dura? Oy, kaniha lang ta diri. Wa ka magyapon tay kuha. Ikaw ba paghulat ba? Excited mo kay ka. Managa kay ka timan igid niha. Di ka magsaba-saba. Ay, dili di magsaba-saba. Ay, banto ka siguro ako'y kuha. Bira na dams, gibina. Kulit ka timay ko ba? Alam, binasang. Bira na, oh. Binasang mayroy. Dako ni ba? Dako ni. Wow. Sama na. Tara, tara. Sama na yung nakuha. Oy, Kung tabi ng isda, sandal mo Tay na pa na ba, oy? Hoy nga kung paano mong taon awag. Butangan na nun sa isda o kuan. Guyod kanino. Sama ka, oy. Abi, ang barilis to ba? Ay, barilis ka kabalumot ng paon. Mani, ay, lahi. Bira na. Karbol. Limon, dimili naman na imong gipaon di ay. Binuang na style na. Oy, kaboy, yang nga to. Kabuhi mo nagpunching bag sa isda. Dak yang nga to. Kung saan nga area mo gipili, damsay? Dagan kay direk mga kuan, mga grams. Gamurag ni init ko, pero ginahan ko payo kay Ay, lagi sigsaba. Ay mo sigsaba ba para makakuha na. Wala to, Adri, basurahan eh. May pangmauban mo sa kuha. Asa lang po ta? Itaon na po na to sila damulag, kay makigulat to sila, kay pati yung laya. Wala na sa kapoy na sa kayo pinadagan. Ang siglamo, yung siglamo. Dili naman ka nadagan-dagan. Di na lagi, tara na. Kamu kayo. Kamu, pag yung nabi. Patay Dura, murag imuhal yung taga, wa nagparamdam ba? Gani. May paminduhang Luigi, kay kakuha na. Basta paghilom lang mo dra, tanawa makakuha lagi niya kuha. Kuha kanihar, man ay muha. Tanawa lang. Sugla. Oh, tanawa na na. Lolo, tabangin kita gid ini. Lala, Di ba ako ni? Sa mani? Sama na. Dugay mo kay mo ni tabang god. Ay to ba karpa to? Karpa na tuso na sangit, oh. Nawara ko do. Iya man kita lagot. Sa mani na to. Dala to, Kuyan, dala siguro to, na dala ito. Hindi mo kuha. Oy, kahoy. Saba mo. Galisan nyo, Dri. Nusap na talaga kita ka nang nagami, oh. Nanaga unya na may mga kuha. Nakuha naman may ganina, pero nakabuhi man. Perteng nakuha kung nakuha ganiya. Nabuang na ning tulo ba? Wa pa man siguro muna ni unto. Na ba di makuha isda diya nga? Pagilid man na diya. Ano mo gusto mo lang kadagad daw may makuha isda daw diri ah. Isda sinyong kabuang. Makakuha pa naman mo lang niya. Mutuo pa ko, tro. Dagan kay sa ubos. Nagyapag man mo. Makipod, magbuot man mo sa mong trippings. Mag-trip-trip po day mo inyo ah. Ano yun? Gibira na daw. Tabagay ko kami. Tabagay ko ba? Ay, stilan. Oy, sagbot. Manggapon ni mo. Sabi na ka namin. Labay ni, labay nga man na. Ay. Labay na kita na to. Uy, nyo na. Yung ano na. Yung ano na eh. Uli na ko mo rito. Samok, tugaw kayo mo diri ba? Free daw kuya, free daw. Malas-malas na mi. Sa kaniko no. Free daw kuya. Balay ni Abing. Wala. Puro dahil. Mapa man ni Kuy. Gold! Gold. Isa-isa, unsa man na? Ay, wala. Kasura man, kasura man gud eh. Labay na mo ni. Ay, labay na balay padayon na yung pagpamasulya. Kaya daot na. Tanawa sa koy. Kuha ko karpa niya, oy! Uy, isa! Sundan na to, murag dudak ko ato ba? Galing daw kay ganahan pa sila to. Blind kay sila bay. Kani yung nakita nila katong pasul. Mapa ni. Mapaginong mga kuwan. Mapa sa treasure na gold do ka dato na. Ay! Hoy. Bantog ra! Kita ko sa gol. Gold sa imong kabuang nga wala man god. Ay na mi ate ka, nakadungog ben, ingon ka nga mapa na sa treasure. Yamati. Ay sos, ay na mi ate ka, nakadungog ko nga niingon ka nga mapa na sa treasure. Yamasita treasure na. Treasure na sa mga sundalo sa una, sa mga hapon. Oh, correct.
Mangatik pag yun mo ha. Tayo mabuotan eh, kay sweet only sila. Kabalong sila gol. Sige. Mapa ni mapa. May trisunod raw gold. Kanino? Pangitao na to ni. Nya. Oh, tunga na lang tani para mag-ihip. Yaw! Sabang ka, oy! Basta mapa ni sa tresyo, nani mga pasil-pasil nga sulbaron. Oh, kanino tunga na to ni. Kay kapon mangita dali niya. Kami pud mangita dali ah. Ay, di mi mo sugot, kaya di mi kabalong basag mapa. Mas kailangan mo silang ginikanan sa una. Mamayabas mong bunbuha. Tara. Nagmakuha na to na ha. Paminaw na ko. Murag naman ta dali. O, kana may kahoy o. Kahoy o. Mama ni Siro. Sako na. Sakto ni. Unahan. Tara. Dalan. Kwarta-kwarta. Oy! Ay mo, sige, kamo ba? Awag tarong nga pa ba? Kamo tanaw diri o. Hindi pa na yun. Awag. Nana ta diri o. Balay ni Abing. Oh, no. Balay o. Unahan pa, layo pa kita. Abante. Alayo na. Aysa. Murag natay problema. Sana magsad. Murag nasaab ka kamay. Na! So, manimutan og Uy, mapa oy. uy, magukaan ng lunangan gud kuya oh. Nalipat ko ba? Dahil na tong metal detector ani. Asa mo ka mangita na? Pangita na, dere. Relax mo ba? Ay, nabi sa kuang madikwano. Ay, tama. Yan ay mo kamot yan. Magana ra. Oh, ana ra. Ay, to na si. Madikwan. Taga imig metal detector. Ha. Wala. Ano? Kung ana man na siya. Kana ana man kung asa siya munong dito ang dalan. Buni. Sige. Kani, hawad ko ikuan eh. Sige daw. Oy, diri gido. Dira no. Diri dalan no. Oh, sure na kayo. Let's go. Diri. Sure na kayo, dali ang dalan. Abante. Suri ni slide ko. Agay! Ati, sari mo namulang ko, nanulak magka! Ay, ati, isa namulang sa kita sa kulikon, oy! Ati kang namulaga ka, ikaw man ay namulag na. Wala na ako tuyo ano, kini-slide ko! Sorry na! Huwag na kayong magalit! Oo!